I'm back and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot og pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Pahiyom sa nagbangutang kasing-kasing. Thank you, thank you. Thank you, thank you. Daghan Thank kay you. nisukat og Thank nihag-hag you. pa niya. Oh, kumpare, I'll do it. Thank you kayo. Wakit mo duol diri nako ay. Ug tuan nun siya paingon sa stage. Happy birthday, Sir Greggy Martinez! Mwah! Nihawak si Janice kang Greggy. Hoy, hey, unsa man ka, uy? Imo man ang gilabnot ang imong buhok. Nikatol akong kaspaday, Sofia. Ay, sus, ikaw pa relax lang ko diha. Chill. Unsa man ka, uy? Ano lang, okay. Behave, okay. ha, behave. All right, all right. Okay, thank you everybody. Thank you, thank you. All right, okay, microphone please. Okay. Okay, thank you. Salamat sa inyong pagsanong sa akong invitation bisag sudlang sa mubong panahon, okay? Thank you kayo. Kaayong Welcome, labayon welcome og sa akong botilya. celebration. Okay? Wakit mo Okay, diretso thank you, diri. sis. Okay. Diretso gid siya sa iyang mga bisita. Wakit Yes. mangita na kung kanahan. Okay. Ang puso mo. Na sila sa Frank Parang Claire in town, uy. Salamat kayo. Okay ra. Okay ra, Sofia. Ah, sige, sige lang. Magsugod na karong show. Magsugod na ang show nilang Franco karong taon-taon. Ari lang yun diri ka naman diri mga nindot nga babae. Ari lang yun. Ladies and gentlemen, let's welcome the great balancer, Franco! Yan ang imong usa ka likid, isip imong bisikleta. Okay. Nak, sige. Okay, go na pa, go! Yes, nak. Sige. Oh. Okay, mga higala, inyo na nakita ang the great balancer, Franco! Oh, ah, naday, mao ka lang ang bilida ni Franco. Ang bana ni Cathy. Oh, si Cathy, asa ba siya? Huwag ko magkakita niya. Oh, tuwa na siya, nagpahipi. Ito na ko, nagpalayo siya sa stage. Na. Nagpadayon si Franco sa iyang show. Hey, Cathy. Oh. Happy birthday. Thank you, thank you. Imo gid ang gidapit. Hey, yes, yes. Hindi ba ikaw naman nagsulti na ako nga usa siya kamayong singer? Yes. Okay. Oh, oh nga nausap si Franco nagsiyo na siya. Ang imong anak. Naa na diha sa loyo sa stage. Aha. Niya na magadre. Join na mo dre, okay? Dire lang ko. Enjoy. Enjoy your birthday. Okay. Salamat, salamat. Dire ra gud una. Dire dire ba? Oh, gibira ko nimo. Dire pasalipot ta dire sa kortina. Oh, nga naman. Happy birthday. Ayun. Ayun po ka akong lips. Do. Ihag ko ra ba kang Janice kini? Birthday kiss to. Kining ako ra pa sa birthday kiss. Eh, si Cathy, huwag ka kapugong. Gibitad kis Greggy. Ay, salamat, salamat. Salamat igawas na si Greggy. Ug mibalik sa mga bisita. Ug si Franco taon padayon nga nag-show. Ay, nako, isina. Nahuman na ang show ni Franco. Og naa pa siya dapit sa may audience. Oh, uy. Naipapahinga ni Barog og Yamatra. Nipahid pa sa singot ni Franco. Og nakig-selfie. Ah, kalagot ko ba ya? Maya pa kaayog pahiyom si Franco. Ah, karon ka. Ansa na? Hmm? Nakita ka? Nga si Franco nakig-selfie sa babae, unya ni trapos iyang singot. Oo. Lagot ko ba ya? Ay, pabasla sad, uy. Ah, unsa? Relax ka lang diha. Para malingaw ka, apig entertain diri sa mga bisita. Dali na. Ay, oo ay. Nito, Tanas Franco ay nisod paingon sa luyo sa stage. Lagot ko ba ya? May gani kay kang Franco selfie ra, imo ukob gyud. Ah, ha? Kita ko day, kita ko day, ano lang pamakak day. Day, birthday kiss to day. Birthday kiss? Ra to. Birthday kiss? Nagipaak ni mong lips ni Greg eh. Birthday kiss! Pwede ka te, oy! And now, ladies and gentlemen, one of the most popular singer, Miss Janice. Oh, siksi kay si Jess. Lawas pa imo. Ah, ah, may nangusi. Water? Sir Greg, Kathy? inom mo tubig. Ah, Ay, sige, palabig tanaw kang Janice. ah, unsa? Happy birthday, sir! Oh, thank you, thank you. Ang mga gini Kathy, lagi kusi ko. Oh, oh, si Janice. Ay na, nagsige tanaw na ako. Ay, piyong-piyong pasmata. Oh, ah, nanaog sa stage. Uy, murag aripay mo na ako. Ana gina na, ana gina. Muna isa sa mga paagi nga ma-enjoy gud ang celebrant. Sira ba kayo sa Janice na utik, oy? Oh, may panglawas sa nimayana. Saman! Patay na na yung isinasa. Samot kalagot sa Kathy. Ana, niya, giday paingon dire. Sa kaya? Happy birthday, Kathy! Happy birthday ka karon. Ah. Labayon ko na sila botelya. Shh, kalma, uy, kalmo. Kung si Mission ba na ako ining birthday ha, uy. Smile, smile. Mabakas puso, uy, kinahanglan maglig ka ng malig-on kag heart, diha. Smile. Ay, nako. Pilipan ako ni mga mo show, ate, uy. Hey, thank you, Inday Claire. Si Janice na gud na. Season na kayo na si Ate Janice ni mo, day. Ah, Day Claire, ariw na ko si Ara. Padayon lang pa. Ah, dirang tubig dyan. Oh, wow! Thank you, Chick! Thank you! Welcome ka. Oo na, nagpadayon nagpangaw na nga akong mga bisita. Oh, uy, si Kathy. Iya akong gisinyasan nga paduulon ko niya. Ganahan ka no. Nga gida ni Janice sa stage. Ah, natural man, celebrant man. Sabi niya, selfie-selfie pa mo. Ay, ana, maganda na unsa ka man. Kita, mag-selfie pud ta. Oh, okay, sure, sure. Kana magsaba ka na ako. Saba ka ako. Ah, okay, okay, dali, dali. Okay. Ah, kana, okay. Ready? 3, 2, 1. Oh. Asang restroom, Kati? Ah,